Bay, unsa na magibuhat ya, bay? Uy, ano na? Uy, sana. Parasa mo na. Parasa na, uy. Pagchun. It's the motherfucking Eagle Double G. What's up sa inyo mga kalapog, no? Good morning, good afternoon, good evening. Ug asa mga diris kalibutan nagtan-aw ani nga video. Today is February 15. Human na jud ang Valentine's. Kumusta inyong Valentine's dira? Giunsan niyo pag-celebrate inyong Valentine's? Ha? Kato mga single o mga taken complicated gipasakitan o gipaasa? Kumusta? Kumusta na inyong buwak? Nangalaya na, no? So, atong agenda karon, no? Are ko tubang sa atong kuan ni busing. Bay, usaw na niyo, bay. Ah. Uy. Saan na mo? Amang. Naka-receive ko og chat nga panihon ako kay naa ko ni trip ko na diri nga trip gyud. Grabe gyud tripan ni. Maglitsyon sila og manok. Unya, ay lang litsyon manok kay nay twist. Nya karon ang trip nila gikontra gid si Nilrod. May humahamon. Unya, night twist. No, night twist. Night twist. Mo ni ang twist akong giingon sa inyo ha. Oh? Lahi sad na siya, man si Nilrod. Ato ang Chef Oknar. Oh, lahi mo na ya. Si Man Edwin. Oh, lahi po to ya dito na pita. Awasan na ron. Daraday. Ang trip nila, mag-iiya sila kon, iiyag recipe. Nahog na siya contest, bayat. Contest na siya. Oh, contest na siya. Di ba naman kini mga pangalan mga chef, unsa mga nga chef? Chef Balrog, ara, Chef Balrog. Ikaw man ay. Burdokoy. Burdokoy. Mga prank. Chef Oknar. Oknar. Usually ko magiging kanang common magiging nga among matilawan nga luto kay kanil Rod. Ya karon, matilawan nato unsay luto ni Chef Burdokoy og ni Chef Oknar. Grabe ha. Guys, sorry kay guys nga. Kini mong gibuhat, kinilaging pobreng kabusta. Mo lang gini mong pamaagi nga makapalit yun ni sa manok. So sorry kay guys ha. Ikaw man makita ninyo kung unsa ang among trick. Lame kayo. Okay kayo. Okay kayo. Pagbudbud ya. Okay kayo dire. O karon no nasi Chef Balrog. Balrog. Nya Chef Burdokoy og si Chef Kwan. So karon magpakita Oknar. kami sa mong talent no. Kinakuha na mong talent. Karong taon-taon mga kalapok amo ipakita sa inyo kung unsa mi mo kalami mo luto. Patilawon sa tamo. Let's go. So karon no magpakita mi kung kinsay pinakalami sa mga muluto. Sa may laki rin. Oh. Kinsay may laki dire. Nah, yaw. Among gikontra ni si Kwan, Chef Balrog kay nanguani nga Banggitan? may mang luto, banggitan ko ni sa guanon. Yan kasi niya malupigan lang kasi mga di mga salayot. Aw, patay ba Hebs? Ilan na magina ang karaan padong na magina at pagkalaos gyud. Oo, okay. Kadanglan, kadang Na rising star. Kadang nangalaos, ilis na ni mga bagong salingsing. So, ano, ready na, andam na. Ano na, pre? Ano na? Ito na. Nakakulbaan ka ba ng konti, ha? Good luck na lang. Kulbaan. Pero si Chef Oknar mo, ready na kayo Chef Oknar mo. Maguna-una lang. Tanawa ninyo. Pato ni baby o manok. Si ang siri ninyo. Langgam. Mo nagitawag guryon ni Samo. Guri. Iso panis guryon. Oh, maguna-una, nakagluto. Okay, way challenge yung guys lah. Awar ka nang gigamit yung tuhugan, no? Kung nasa kurtina. Kurtina. Akong mama gikuhaan ako kurtina ba. Mo ni siya kay bao ka probinsya. Dapat ka nang kuha ka ng Kurtina. may ka magunahon na, no? Unsay gamiton. Kuhaan man mga genius man me. Grabe yun. Natuhog na. Imo dia, Chef Balrog. Why? Ko ano ko ah? Way kulba ni kay ko mo na lagi. Ako may lang kontra ni. Di kontra. Way kulba. Kuha na lang, good luck na lang sa tanan. Basta nay mga mag-inasal dire mo nay mutira. Mo nay manirahay gud. Mo nay karaan dring manirahay. Ang itaon kay timpla na pero karon si Chef Oknar nagpanikad na nga mukuan sa siyang timpla mo pagawasan. Oo. Nagpaabot po ko sa akong mga kontra guys. Ginagamit namin dito manghwa. Propaganda.
Pagpaganda sa muna. Oh, nakita niyo si Boy? Boy Bawang. Nagaraya. Sa probinsya namin, kinakain ng mga liso sama sa mga kwan. Oh, kita nyo? Dragon set. Wala siya mga guys. Mitras nga, nagpabot. May sikreto tayo. Oh. Tingnan nyo. Puto. Oh. Kaon kayo. Oh. Ang sarap. Oo mga kaibigan, gagalipas na mga ilang minuto, ilang segundo at ilang oras, nagsimula na ang laban. Tara! May bawaan kinatong ni Direron kung kinsa ang pinakalami o recipe. Atong Chef Balrog, Muna primero. Chef Justin Burdukoy, o si Chef Oknarf. Wala na paig na. Grabe gisigaan. Guys, magplano mo mga kalaban. Ilang kinapdapan ako ah. Kung napasabot nga, pili na lang. Update ano mga kalapok, dara atong mga manok karon, dara. Sugod nagpuwa-puwa kang Chef Balrog, nya kang Chef Oknarf kay puwa-puwa na sad. Kang Justin Burdukoy bro nahadlok sa kontra kay naluspad pa. Unsa Chef Oknarf? Unsa gingon ni nila? Ang akuha ko no, ingon si kalaban ako nga. Balrog ako no kay ang akuha. Ang manok dila akuha, ang manok. Oh. I-accept na siya nga murag pindi naman. Delikado yun. Delikado sa aman. Crispy mga ko Tupikas kuyawan pa. Kulbaan pa. Kuyawan pa. Stop sa kadiyot no. Ay sa mo continue tanaw sa vlog hunong sa ta diri dapita. Comment daw man kung kinsa may nindot diri dapita be oh. Sa may angay na tong padaugon re be. Sa kilid diri sa kanina guna kay kang Chef Balrog, kang Chef Oknarf o kang Chef Justin Burdukoy. Comment na. I-post na niya ang inyong gitanaw. Post na. Tagaan mo mga 5 seconds. 5 4 3 2 1. Okay, continue. Oy guys, mayong hapon niya, hapit na namin maluto. So, huwat lang mo ha. Hapit na mo maluto? Oh. Huwat, hapit na namin maluto. Oh. Kaya guys, contest na nga mo ha. Tulong ka po ka mong giluto. Ang kisay mo daw gani. Maoy, patimplahon nga tag 1,000 ang adlaw. Among manager to, ara. Mana among manager guys. Atangan ninyo. I-open na mo ha. Okay. Puli. Oh, puli daw. Pap na pap. Patok. Ang sarap. Kaya, enjoy na kayo. Oh, tara, change ko na. Manager na nito yo. Enjoy na din ako. Uy, mga kalapok, nanay na human. Ang sa man yun yung mga ika-content nga sa Makatilaw ni lami gini sir. Makatilang mo sa among niluto sa probinsya sa Argawan mo. Paps na paps ang sarap. Tilawan na mo niya. Oh, tilawin na ninyo. Oh, mana, tangtang na na ha. Paps. Biha. Woo! Ibalik mo na sa kortina. Grabe! Habang nag-big picture kayo dyan, nag-video kayo, tatagurin ako to. Bang! Grabe ito, init talaga. Yun, naghumot ka din sa pita yun. Umat kayo? Kasi nagliksunan eh, kibaw kilo ka. Chokes to go! Ano na? Dili nito gusto ko ha, paps na paps, ang sarap. Chokes to go. San Pedro. Dili na San Pedro. Uling roster. Senyor Pedro na eh. Senyor Pedro. Tinoda ni nga ngalan, Senior Oknarf. dili. Ang nga tinoda ni dili ni Senyor Pedro, Tutsugo, or other pa nga mga lechon sa mga manok, no? Kung dili ni siya, Bordo ko ay lechong manok! Grabe ha. Grabe yun. Sus, grabe ha. Pinakauna yun na human si Chef Oknarf. Yes! Yes. Paps na paps yan! Tandaan nyo! Just a week! Onya diri dapita. Anak man siya, just awit. Di awit lang, gid me. No, dapita. Unsa man? Kumusta naman ato diri bay? Eh. Sa chill na kayo. Sana all. Atong testingan be. Testingan na to. Ay, nanginaw na ko ha. Pure na pure, walang sauce. Atong tilawan. Okay kayo. Unya na lang ko mustorya kung makatilaw na po ko sa duha nga luto. Pero okay ra. Ayay, naluto na kang Chef Balrog. Kani, pangutanong sa tigabi. Unsa may kanay mo mga recipe ana? Aw, nato ra gyapon. Simple ra gyapon. Simple. Very simple!
B daw? Testingan na to ka, Chef Bal... Lahumot eh. Chef Balrog, testingan na to. Yay, daog na. 1. Asa namin doa? Barat ka, Jud. Yes. 2. Lami ni, lami. 3. Ala. Okay ka nila ron, mura siya baboy style. Kung mga tila mo nula, lagi si glasa. May tama ka! Isa tapang dili para Mga awan sa mi. ang hirap. Oy, update ano, man ako kaon dito sa duha ka buk manok. Grabe jud kayong duha agad. Pero dili sa ko mo, decide kung kinsa jud makadaog ha kay napamayo sa pabuton. Yes sir. Dito napita nakadungog mo ganiya sa kuan. Parat ko no, ako ni parat gamay. Yan. Kang Oknar kay lasang Pinoy. Ta, lubihay. Paps na paps. Paps na paps. Kinsa jud kayo ma-champion ani pag ayaw ka usa ka buwan, usa ka libo. Adlaw sa kadlaw. Usa ka adlaw di ay, usa ka libo. Ang adlaw per day Pinakalami. 1,000. Ang sweldo ni Bordo ko lechong Lechon manok. manok. Yes. Ang kuya nagmatinuod ginaging burdo ko lechon manok. No? I hope guys nga makatilaw gyud mo ani. Ay magbalaka, makita-kita lang tayo sa mga tabi-tabi sa kalsada ha. Lechon manok. Basta tandaan niyo guys, Bordo koy lechong manok. Paps na paps, ang sarap. Tara, ang pinakahihintay ng lahat. Tara, ang kuha ka Justin Burdokoy tandem. Sa kuyawa sa baho eh. Tara. Oh, manay, unsa man yung chef? Unsa man yung recipe? Mo nasa ko sekreto di ano nga gibutang no mo nang lamay kay tanan. Lamay kita no pagin katulog. Tampang. Yummy. Ato testingan. Pildi na. Okay siya. Unique siya kay kuya kay siya. Kuya kay glamas nga gisod dire. Unique siya, unique. Nya medyo kuha lang siya. Ay kuha nga na. Unsay kuha nga na? Kamay ko. Asin ang kuha na? Asin. Ang sarap. So that's it for this vlog mga kalapok no. So atong score grabe jud kay nga duwa to. Grabe gid nga contest kay atong score. Final score na to is 6-2-0 ang atong score. Nakagrabe jig labaw kay si Chef Oknarf. Grabe, daog kay siya. Unya, dili na lang ko itong mga vlog. I hope na enjoy mo. Salamat sa pagtanaw. See you sa susunod na sadamo nga mga pa-contest, mga lutong-lutong Pinoy. Sariling luto, sariling recipe nga among gibuhat. Woo! And hinaut! Kung padayon mga masuportahan na, wata kay bao basin matinuod na si Burdokoy lechong manok, Pops na Pops, ang sarap. Don't forget to like, comment, share, and subscribe only here on Upload TV. Chicken Pox! Peace!